Ang ato nga topic, naguluhan ang paghigugma sa atong panimalay sa pagtuo sumala sa gugma ni Jesus. Usa na kapanahon, I was privileged to go to Thailand sa pagtambong sa usa ka leadership seminar. Then, one of the vice presidents sa General Conference, di na ako mahinunduman na iyang ngalan, moto'y di yun ako malimtan ang iyang mensahe, ang iyang personal nga eksperyensya samtang nagpastor pa siya dito sa ilahang lugar. Matod pa niya, samtang nagpastor siya, may bisita nga may abot sa ilang simbahan. Unya pagkakita niya nga naang bisita, murag wala man kayo nagtagad ang makiigsunan, iyang giduol o iyang gikumusta. Happy Sabbath, brother. Please come and sit. Iyag yung giasir pagpalingkod ang bisita. Unya, kay siya mapoy wali na itong panahon na, so, wali na siya sa hour of worship, pag human niya og wali, di ba, magawas man makiigsunan. Unya, nang gawas ang makiigsunan, ang ilang bisita, katong iyang giabi-abi, wala po'y niduol nga nangumusta. Iyang giobserbahan nga ang iyang bisita, nagtanaw dito sa mga announcement bitaw sa liyo sa simbahan. Iyang giduol, iyang gipangumusta na sad. Kumusta, brother, ang imuha nga pagsimba? Unya, giatubang siya sa iyang bisita, sa bisita sa simbahan. Pinag-istorya-istorya sila. Ingon siya, ingon ang pastor nga, brother, how come nga nakabisita man kadi sa amo nga church? Ingon siya, dili biya ko Adventist, pastor? Dili di ka Adventist. Siya dili ko Adventist, pastor. Pero nakadawat ko og mga balasahon, unya pagbasa na ko about the Sabbath, nakonbinser ko nga tinuod ang Sabbath yun. Muna nga, nisimba ko dinhi sa simbahan. Pero dili ko dinhi nga taga-syudad. Dito ko sa Pikas. Pero kay negosyante man ko, naabtan ko Sabbath dinhi, muna nga nangita ko og simbahan sa Seventh-day Adventist, kay nagsimba ko. But I am also an elder sa amo nga simbahan. So, Domingo, mato ko sa amo ang simbahan magsimba, pero pagkasabado, nagsimba po ko sa Sabbath. Ay, nalipay kayo ang pastor? Insya maayo kay imo na yung natunanon niya, imo yung nasabtan pagayo. Dili lang, pastor, Sabbath akong gitunan. Gitunan pa nako ang uban nga mga pagtulunan ninyo sa iglesia. Og nasabtan yun ako, and it is all right. Unya unsa may imohang ikasulti karon nga imo mang nakita nga maayo. Insya, pastor, ang tanan ninyong teaching sa church is all right. Pero ang inyong karakter sa church, dili all right. Ngano na kaingon mga brother? Insya pag-abot ako ganinang buntag dini, naanay mga brethren diri, but nobody from your congregation nga miduol ako og nilamano. May gani kay imo kong nakita, imo kong giduol, imo kong giasir o gipalingkod. Unya, naminaw ko sa imong wali, nindot kayo, pagkahuman sa simba, nanguli ang mga membro, nobody came to me and shake hands nga mag-welcome sa ako. May gani, kay paghuman og simba, imo kong nakita, nga nagbasa-basa pa ko diri sa mga announcement, imo kong giduol. Ambot kaha, ug dili pa ka pastor, kung ulamano bapugha ka og moatiman sa kuha. Makigsunan, sa diha nga gisulti kini, giwali kini sa atong pastor, sa atong vice president sa General Conference sa atong panahon na, ingon siya, mura gila paro siya og wala. Ngawa kuno siya mahimo, mura ba og natangtay siya. Nga ang iyahang mga membro sa iglesia, walay pagtagad sa mga bisita. Siya, how much more? Ingon siya, og dili pa siguro ka, pastor, wala po siguro ka nagatiman. Makigsunan, ang paghigugma sa atong pamilya sa pagtuo sumala sa gugma ni Jesus.
I'm convinced sa doktrina ninyo sa church, but I'm not convinced sa attitude ninyo sulod sa iglesia. This is a striking point may hinigugma kong makaigsunan. Ang paghigugma sa atong panimalay sa pagtuo, sumala sa gugma ni Jesus. Ako nakita nga, very relevant kaini nga topic, alang kanato mga katawan sa Ginoo, samtang magapaabot kita sa iyang pagbalik. So, atong susihon, unsay gihimo sa unang mga Kristohanon, sa dihang sila nakabig sa pag-alagad ngadto ni Ginoong Hesus. So atong tanaw ni, itong basahon sa buhas, unsay gihimo sa unang mga Kristohanon. Nganong nakabig sila o nganong daghan pod ang ilahang nakabig. Atong basahon makiigsunan. Ato lang ni siyang basahon sa makadiyot. Ang mga midawat sa pulong nga gipadayag ni Pedro na bautismuhan og ni atong adlaw mga 3,000 ang nadugang nga katilingban sa mga magtutuo. So one day nga wali 3,000 ang nadugang. Sila nagpadayon sa pagtulunan sa mga apostoles. Sa pakigambitay, sa pagpamutos sa tinapay ug sa pagampo. So muni ang inungdan nga ang mga membro nga bag-o nga na-convert nagpadayon sa pagalagad. Nagpadayon sa pagtuon, sa pagtulunan sa mga apostoles, nag-inambitay o namutos sila mga tinabay. There is a cooperation sa matag-usa nila. O nag-inampuay sila. Ang dakong kahadlok naghatod sa Dios misulod sa tanang tao og daghan mga ilhanan og milagro ang nahimo pinaagi sa mga apostoles. 44. Ang tanan nagtuo nagiusa sa pag-ambit, sa pag-ambit sa ilang mga kabtangan. 45. Ilang gibaligya ang ilang mga pinag-iya. Kung pagka-transit sa Binisaya, no? O gipang-apod-apod ang kita aron magtabangay ang matag-usa sumala sa ilang panginahanglan. Mudi siguro nito mahimo ni. Ngay baligya nato ni kabtangan dahil ang halin atong iapod-apod. But I believe that would also come, especially when niya nagyud sa kana ba tumoy nagyud ba nga atong makita nga naanay ilahanan nga pagsugod sa pagluto, siguro that would be the time. We must be willing to release all those properties. Ang matag adlaw sila nagtapok sa templo nga may panaghiusa. Nagpaambitay sa pagkaon matag panimalay. Maayo gani kaya kung silingan sila ni Pastor Tutong, kanunay minilang dagaan og pagkaon. Oh, amen. So, gipaambit nila ilang mga pagkaon. Uban ang kalipay nga matinud-anon kasing-kasing. Verse 47. Sila nagadaig sa Dios og nakabaton og maayong dungog sa katawhan. So nakakuha silang maayong impluwensya. Kaya nakita nila ang mga believers, grabe ang ilang pag-atiman sa ilang kauban sa pagalagad. Og ang Ginoo nagadugang adlaw-adlaw sa katilingban sa mga magtutuo nga sa mga nangaluwas. So every day, nagatubo na nato 3,000, pero every day man, ay dili po siguro 3,000 every day, pero nagadugang. And that is why in the first century of Christianity, millions already, milyon na ang na-convert niya itong panahon na tungod kay nindot kayo ang environment sa sulod sa iglesia sa mga katawan sa Ginoo niya itong panahon na. Karon, I like to share with you, out of that reading, I have some impression nga dunay 7 ka paagi nga gibuhat sa mga unang Kristohanon sa paghigugma sa ilang isig ka magtutuo nga nagdani sa daghang katawan sa kalibutan ngadto kang Hesus. So doon ako'y observation nga akong nakita nga ilahang gibuhat. Iyon sa nila paghigugma ang ilang mga kauban sa pagalagad.
Mo'y hinungdan nga midaghan sila. Mo'y hinungdan nga why backsliding, kundili faithfulness ngadto sa pagalagad sa Ginoo ug nagdala pa og daghang makatawhan diha sa pagalagad. Una, ilang gidawat ang mga bag-ong nabautismuhan sa dakong gugma. Ang bag-ong nga bautismuhan, di welcome with all their heart. Grabe yun ang ilang paghigugma sa mga bag-ong nabautismuhan. In verse 41, ang mga midawat sa pulong og nabautismuhan dayon gidugang sa katilingban sa mga magtutuo. Unya gi-welcome pud sila og ayo. Gi-welcome pud sila pag-ayo. Ang paghigugma sa panimalay sa pagtuo nagsugod sa nagakasama nga pagtugyan sa pagtuo og pagtuo kang Hesus. So kanagong mga kauban nato sa paglagad, sa iyo na lang pud kayo nato higugmaon. Kay pareho naman nato sila og culture. Pareho naman nato silang mga paglantaw. Pareho man nato sila og pagtuo. So muna nga, ato silang dawaton, ato silang higugmaon, nga walay reservation. Muna ang gibuhat sa mga unang nga Kristohanon. Muna hinungdan nga, daghan ang ilang nadani, og nagpabilin silang tanan diha sa pagalagad sa Ginoo. Bago lang, last year, doon na may atong mission trip dito sa Sri Lanka. Nakawali po mi dito sa usa ka lugar. Kunya akong nabantayan, nga sa diha nga nagbautismo ko, dili man daghan ang nabautismohan, murag unom naman siguro ang among nabautismohan, unom na kabuk among nabautismohan. Sa diha nga, gihimo nako ang pagbautismo, napod sila baptismal robe. Nindot po lang baptismal robe. Pagkahuman yun o bautismo, ila na yung gipanglamano, gipanggakos, ato man po na nga gihimo. Pero nindot kayo, kay giandaman yun nila og mga bulak, giandaman nila og garlan ang mga bag-o nga nabautismohan. Unya ni balik mi dito sa sulod, gidawat sila diha sa pagkamalipayon sulod sa iglesia. Ako nakita ba? Kunin ani ang atong nga pagdawat nga mainiton sa mga bag-o nga membro sa iglesia, ilang mabati nga ang ato nga pag-atiman, ang ato nga pagdawat nga kana yung tinuuray gyud ba? Siguro kanang bag-o nga membro sa pagalagad magpabilin gyud diha sa pagtuo. Ang mga bag-o nga bautismuhan sa panahon niini nga panahon na sa Pentecostes, ilang nabati ang dakong gugma sa nagkabig kanila ngadto kang Hesus. Kana bang dako kay gugma ba? Ako makita dito sa Sri Lanka kay unom kabok na bautismuhan, nag-rejoice gyud ang iglesia. Nga naat sila na bautismuhan, dugay na nga panahon nga naghandom silang mabautismuhan, unya, nadungagan silang unom, and the church rejoice. Pagkanindot mga kaigsunan, everyone that should come into our church, nga mahimo silang kabahin, kanang ilang mabati nga ato sila nga gihigugma. Moni ang netabo sa una mga believers, sa una mga followers ni Jesus, di welcome ang mga bag-o nga mga nabautismuhan o ila kini nga gihigugma nga ingon nga mga igsuon sa pagalagad ni Jesus. Ikaduha, ilang giamuma ang mga bag-o sa pagtuo sa pagpadayon og tuon sa pulong sa Dios. Muna ang ikaduhan lang gibuhat. Verse 42, ang mga magtutuon nagpadayon sa pagtulunan sa mga apostoles. Pakigambitay, pagpamutol sa tinapay, o mga pagampo. So, nagpadayon sa pagtuon sa pagtulunan sa mga apostoles. Ilang giamuma? Ilang giamuma? I don't know today. Pero may observation, murag ang ato ang pag-amuma sa mga bautismuhan karon,
murag dili kaayo sama sa nangagi. Siguro ato ning i-recover. Naaman po'y makigsunan nga grabe yun nga timan, pero na po'y uban nga mura o relax sa kayo. I could remember sa bata pa ko. Ako mga ginikanan, dasig kayo sa pagalagad. Unya, nagani mabautismohan. Muadto dahin mi matagabi sa puloy-anan atong nabautismohan. Kay muuban mi og worship. Unya, tagaan og leksyon. Tagagabi yun, pila ka gabi. Dili lang kay usa ka gabi, dili lang usa ka dili lang kay usa ka semana. Ako minumna murag maabtan og bulan. Kay ubanan yun og worship. Kay aron ang bag-o nga membro sa iglesia mamatuto. Unya magpadayon sila sa pagtuon sa pulong si Ginoo. Imagine ka ng bag-o nga nabautismohan. Di nakasabot unsaon ang leksyon pagdala. So kinahanglan og karaan nga membro nga muatiman sila nga ingon anion ang pagtuon. Muna gibuhat namo sa gagmay pami. Pero na ako po'y nakita, nga santang nagpastor na sad ko, na po ko'y nakita ang mga panimalay, nga inaana ang pag-atiman nila sa mga bag-o nga membro. And I hope, kana nga kadasig, kana nga kainiton sa pagalagad, nga andam kita nga muamuma sa ato mga bag-o nga mga membro sa iglesia, ato nang himuon. Otherwise, sayang ang atong panahon sa pagwali. Sayang ang kwarta si Ginoo. Sayang ang atong energy. Ang kusog nga atong gibutang sa panahon sa pagwali. Unya pagkahuman sa wali, wala na dayon. Pasagdahan na lang nato ng mga bagong membro nga, langoy na lang mo igsoon. No, that should not be, my brothers and sisters. Atimano nato sila. Padayuno nato sila sa pagdoon. Kaya ron malig-on ang ilahang nga paglagad diha sa Ginoo. Ang mapadayunon nga pagtuon sa pulong sa Dios, magdugang kalig-on sa pagtuo sa gitudluan o sa nagtudlo. So while we are continuously sharing, teaching sa mga bag-o nga nagabautismuhan, whether we like it or not, kita pod nalig-on sa ato nga pagtuo. I hope ato na yung himuon mga kaigsunan. And I believe na apag daghan nga naghimo nini. O katong wala pag yun kaayop, mga kaigsunan. Ako mong dasigon nga ato ning himuon kay malig-on nato ang atong igsuon sa bagol sa pagalagad o kita usab mismo malig-on diha sa pagtuo sa Ginoo. Ikatulok. Nga gihimo sa mga believers niadtong panahon sa unang mga Kristohanon, ilang gihimo ang pakigsuod sa matag usa og nagtinabangay. In verse 42, sila nagpuyo diha sa suod. Suod nga pakigambitay. Nagpaambit sa ilang kinabuhi sa usa og usag. Ilang gihimo ang pagsuod sa mga bag-o nga membro. Ilang gihimo ang pagsuod sa ilahang nga taliwala. Maigsoon, daghan namang study. Nga kung ang usa ka bag-ong nabautismuhan, unya walay mag-atiman, dili na mudugay mga kaigsuunan. Labing taas na ng 3 ka bulan nga musimba sila. Unya og wala gani mag-atiman, mawala ragyud na sila mga igsoon. Dito sa amo ang mission. Sa gigikanan ako nga mission. May wali nga gihimo, dugay na ni nga nahitabo. Unya may usa ka igsoon nga nabautismuhan. Pagka humanyag bautismo, gidawat siya sa iglesia. Grabe gyud ang pagdawat sa iglesia, gakos gyud, grabe gyud gayok. Pagkasunod sa bado ni simba siya, wala na may migakos siya, wala na po nila mano.
Sunod Sabado, simba na po siya. Wala na yun. Balik na po siya sunod Sabado. Wag yun. Usa niya kabulan nga simba, ang resulta, murag naluya siya. Nga wala naman tong kadasig. Wala na po ang liman nga nag-Bible study niya. Kay kung man na po ang budget, wala na. Sa laktod nga pag-istorya, nawala ning bag-ong nabautismuhan. Nabalik siya sa bihang kinabuhi kaniadto. Pulo ka tuig miabot, doon na po'y wali sa maong lugar. Sa diha, ang gihimo na sa dang pagwali, nabisitahan kining maong nga puluyanan. O sa diha nga nabisitahan, sa Adventista biya ko, nga nga nung makakita na mo simbahan. Nabautismuhan ko, pulo ka tuig na agi. Mubak? Unya, unsa naman karon? Nawala na ko. Kay pag humana ko bautismo, ni simba ko, why nagtagad na ko, hangtod na absent ko, wa po inibisita na ko, unya maula naman ko mabalik. Suwa na gyud ko simba. Gusto unta ko nga mo balik og simba kay kaagi ko sa simbahan pero maulaw ko kay wa may hini atiman ako. Di Brad, balik Brad. Bible studyhan na sa gusob, nabautismuhan. 10 years after. Pa-testimony sa church. Pag-testimony niya, isa may igsoon, di na yug ko mo backslide. Kay kung mo backslide pa ko, 10 years na po doon niya, mabalikan kong bisita, idara na ko, mamatay na ko, di na niya ko maluwas. So di na yug ko mo backslide, mga kaigsunan. Brothers and sisters, yun sa nato pag-atiman ang atong kauban sa pag-alagad. Yun sa nato pag-atiman ang atong maigsuon diha sa pag-alagad. This is the mandate of our church to preach, reach our people, bring them to the church. Pero pag-abot na sulod sa iglesia, they just don't feel the love of Christ among God's people. Makaigsunan, atong atimanon ang atong mga kauban sa pag-alagad diha ni Jesus. Mayroon kay active kay ang atong care group, ha? Na atay India Rael, na atay Sabbath School Department nga gipukusan gyud ni pagayo. Hoping against hope nga wala na untay mabackslide nga bag-ong mabautismuhan kay naay mga care group naay nagatiman sa atong mga bag-o sa pag-alagad. O kita usab nga makaraan sa pag-alagad, magpabilin nga magdinasigay hangtod yun sa pagbalik sa Ginoo. Amen? Amen. So, muna atong himuon makaigsunan. Very important nga atong suuron ang ato nga mga kaigsuunan diha sa pag-alagad sa Ginoo. Kaya aron magpabilin sila. Kaya ilang nakita nga naagyud gugmak. Kaya magunsa man po da ito o dusulod sa iglesia walay gugma. Nganong magpabilin man ko aning iglesia ha? Nga wala may gugma, wala may pakigdait, wala may kalinaw. There's no reason for us to remain in this church. Pero kung na ang gugma, pagkanindot kayo. Pagsimba nato, nga ay mulaman, no, pagkanindota kayo. Sabi ninyo, nami experience siya. Usa ka Sabado, wala mi appointment. Unya, nag-drive mi, kauban ni Mrs. Mangita ta og simbahan nga musimba ta. Ug asa ganita magkaagi, didto ta musimba. Uy, ang amo mga simbahan nga nagian, wa may mga tao. Ay fellowship di ay. Tuwa siguro sa interior nga mga lugar kay wala man. Hapit naman udto wa pa mong gidihapon. So finally, na ay church nga among nahunungan. Naaray na itaw, nihapit mi dito. Paghapit na mo dito, hapit naman po mag-araw worship, wala na minunahuna nga namin nga bahin. Among ginahuna nga, simba lang yun da. Kaya di man po pwede nga pang-ilisan ta ng mga tao diha nga may parts. Kaya ready naman na. Dito mi. So, mo'y pagsugod, dito mi sa Leo Galingkod, wag, nilimano na mo dito makigsunan.
Unya nakapurma man sad pud ko kay simbagod. Mrs. Pod, sabat atar simbagod. Nga human na lang og simba, human na og divine. Ang mga participants, wa man po nanuol na mo nga lamano. Katong duol na mo, noon nilamano sila. Wa po kaila sa mo Kaingon ko nga, sige man ta kong gatakna, pero wa man yun ay, wa yun siguro nananaw ni yung mga takna, pasurpido. Wa man gimidool ito yun. Pero wa po mi nauna, nga na mo laman, ano imbitahon mi nga maniud to? Ang amo lang ba ka na bang fellowship ba? Uy, brother, nanay mo, taga-asa mo, apa na lang good. Wala yun makiigsunan. So nanaog mi, nisakay mi, ni drive mi pauli makiigsunan. It was really disappointing. Tungod kay, not because I am a pastor, nga magpa-importante ta, pero ang ako bang gusto may tabo ba nga, kanabitong, uy, Brad, taga-asa man ka, Brad. Taga-asa man ka. Kanabitong mura, mabati bitaw na to nga, doon ay pag-welcome, makiigsunan. That was really disappointing. Brothers and sisters, kung nahitabo ni sa kuha, imposible nga nahitabo po ni sa uban nato nga makiigsunan. In fact, sabat atayr kay ko makiigsunan. Oh. Unya sa ulo pa lang nako makiigsunan, ma-recognize na ko nila. Oh, nga. Oh. Makita na nila ang himaya makiigsunan. Pero wag yun, wala yun makiigsunan. So, if kini nga environment sa ato nga iglesia, mo ni ang dili ta makakumbinsir makiigsunan. But the church, the early Christian church, multiply makiigsunan. Kaya ang ilang kinaiya pagkamayo, ilang gisuod, ilang giatiman, ilang pang gihatagan o mga pagkaon ng uban, dili basta-basta mga kiigsunan. So, kamo makiigsunan nga naminaw din ha. Basta mo bisita ko diha. Bitaw, bisa kinsay mo bisita sa atong mga churches, tagain ninyo og pagtagad. Aron madasig sila sa pag-alagad sa Ginoo. Og ilang mabati, nga ang among makiigsunan dinhing lugara, walay gipili nga giatiman. Bisan pagani og dili pareha sa pag-alagad. Kay kung dili pareho sa pag-alagad, then makumbinsir sila, giunsa sila pag-atiman sulod sa atong iglesia. Ang iglesia nga walay pagpakabana, mapukan. Apan ang iglesia nga may gugmaon, mulungtad. Amen? Ikaw pat. Ilang gipaambit og unsay anaa kanila ngadto sa tanan. In verse 44 and 45, ang mga magtotoo nagpaambit sa ilang mga kabtangan o kahimtangan aron walay usa nga magkinahanglan. Nagpaambit sila. Di ba? Ila pa magaling gibaligya ang ilang mga kabtangan. And of course, that is very reasonable. Kay persecution man to nga panahon na. And if that comes again, then we must be willing also to share, to do our part. So, ilang ipaambit. Pagkanindot kayo, mga hinigugma kong mga kaigsunan. Nga ang mga membro sa church, grabe yun ang ilahang pagpaambit sa ilahang mga kabtangan o sa ilahang pagkamaayo. May teacher ko sa una, dito sa PEC, taga Sabado yun, maglungag siya og dako nga kaliro. Mga namulong ang magkadagan kay sir. Insagod sa amo ang ako maginikanan nga mga Adventista pod, pagka Sabado maglungag na siya og daghan dako nga kaliro. Kay ang mobisita nga walay paniudto, kay layo na ba nga mong simbahan, naa sila'y paniudto, bahala og munggos ra, bahala og buladra. Pero malipay ang mga
membro sa iglesia nga gikan sa layo. Mo ni iyang practice nga gihimo. Munang pagkasabado, mangimbitar gyud siya ang mga estudyante, diri ta sa balay, maniud to ta sa balay. Utan-utan na ni. Pero ang nindot lang ani mag-fellowship ta. So, dili nako to malimtan katong ako nga maestro makaigsunan. Sila naghatag o naghatag pagyud hangtod nga wala na ikahatag, dili sila mga dalo. Dili sila dalo nga mga membro sa iglesia. Basta na itabangon, the help. Kaya ilang nakita, nga doon ay panginahanglan. Usahay, magtanaw na matagtao. Ngayon managtabangan na. Say gani, muagi na mga badyaw, kaya mga maglimos. Tawanan ni mga tapulan, silang pangayo. Pero may na lang po na yung muhatag po ginagmay. Sige na lang. Usahay muraog. O murag kung gusto, pero akong ginahuna, may na lang po niyong muhatag ko kaysa ako'y tagaan. Kaya si Sir Chimpa, talinfi naman ang kuno na. So, tagaan lang talinfi. So, di na ako malimtan si Sir Chim. Basta na yung magpakayo di og tabang. Sir, muna mag-iilad man ta na, Sir. Siya, sige lang, Pastor, tagaan lang na to na. Kay talinfi na niya. Dili na basta-basta na mangayo. So, talinfi na lang makiksunan. Kung ang atong pagtabang o mo manggani. Ikalima. So, ikalima. Sila kanunay nga nagdinasigay o ilang gibatunan ang panaghiusa. Verse 46, sila nagtapok matag-adlaw ang kalipay o matinud-anong kasing-kasing. So, nagdinasigay sila. Maayo, Dok. Nagdinasigay. Salamat nga natay 5 ka care group diri sa ato nga union sa mga workers. Unya ang intensyon aron magdinasigay ta. Unya at least once a month, no? Nga magtapok ta. Pagkanindot kay na nga magdinasigay ta. Kay kun walay pagdasig, makaluya biya gyud mga kaigsunan. Ha? Makaluya gyud. So munang ginahanglan nga duna tay pagdinasigay sa matag usa. Magtinabangay. Ang kanunay nga pagsimba makapadasig o ang kanunay nga pagpasidungog sa Dios maghimo kanato nga putli sa kinabuhi. Pagdinasigay, maginampuay, kay makapalig-on sa atong paglagad o mahimo po nga maputli ang atong kinabuhi sa matag adlaw. Siyarok, sa sigitang care group, sa sigitang simba, sa sigitang ampo, mutubo lagi buta sa atong pagalagad sa Ginoo. Balagi na hinay basta nagtubo. Dili nga magpabilin nga bunsay ta mga kaigsunan, no? Kay pagkang paitag yung kay na. So, nagdinasigay ang una nga mga churches, the first church, nagdinasigay, wala nagdinautay, wala naglibakay, hinoon nagtinabangay. Walay maritis nila dito siguro makigsunan. Wala siguro yung maritis nila dito. Kung dili nagdinasigay sila, diha sulod sa iglesia. Walay pagkabahin-bahin, kung dili panaghiusa, sulod diha sa iglesia. Doon ay istorya. Doon ay istorya makaigsunan. Sa dili ni tinuod nga sugilanon, pero makuhaan nato og leksyon mga kaigsunan. Doon ako dako kayong katedral. Puno, pero kadugayan, namingaw. Upat na lang kabuk ang nabilin. Ya, puro tigulang mga bay. Itawag sila mga haring gangis sa simbahan. Sila naman yun ang survivor. Uni ang upat ka mga babae, naglingkod ang usa respikas, so 4 corners sila dito sila ang simbahan.
Sila na lang. Ang mga membro wala na. Pero may usa nga nag-initiate. Ingon siya nga, mga sisters, kita naman lang yun ang nabilin din eh. Wala na yung mga kauban na to. Mingaw na kaita. Asa man ani, maayo mo adto ta sa counselor. Magpatambag ta. Kaya ron, mabalik ang atong kadasig, manimba na pagbalik itong makaigsunan. So, nakasabot sila. Ngadto sila sa counselor. Pag-abot nila dito, ingon na yun ang counselor. Timing yun, ganiya mo din eh. Kay kagabi gitagaan kog pananawon si Ginoo. Pero tagsa-tagsa lang mo sulod, kaya ako mong istoryahan. Sulod ang usa. Abi ni mo, sister, kagabi nagdamgo ko, ug nag-ingon ang Ginoo, nga ang usa sa inyo manulunda. Ingonan siya, ha? Mo ba? So magtarong ka sa imong pag-atiman sa imong kauban kay usa ni anak manulunda. Paggawas niya sa counselor, dako kayang smile. Imagine, usa siyang kauban manulunda di ay. Isulod na po itong usa. Mora gyapon ang isulti. Usa sa imong kauban. Nag-ingon ako ang Ginoo sa akong damgo kagabi nga manulunda. Busa tagda. Kay wa kakaila og asa ni anang tulo. Misulod ang ikatulo. Misulod ang ikaupat. Maora gyapon ang istorya. Paggawas ikan sa counselor, nindot kayo ang ilang pahiyom. Ugikan sa balay sa counselor, pagkanindot na kayo ilahang mga dagway. Smiling na kayo sila. Manulunda o sa kauban ako, ani? Nindot na kayo sila. Malipayan kayo sila na balik sa ilang simbahan, silang katedral. Pag-abot ito, nanganta sila. Uy, tanawa ang mga tao. Hala, noon sa man ang among simbahan, among katedral, ang mga upat kaharing gangis, nanganta man. Nagkwartit man sila. Tanaw ang mga tao. Makigsunan, wa pa maabtan o gudto na puno na ang ilang simbahan. Kaya ang mga upat ka mga hari nga gangis sa simbahan, doon na may panagiusa. Naa naman nila ang gugma. Brothers and sisters, we need love in our church. We need to care for each other. Dinasigay kita, maghinigugmay kita. Kay kita ang balikan sa Ginoo. Ug dadun pa nato ka ng mga tao nga nasa gawas, makumbinsir sila sa mga maayo nato nga binuhatan sulod sa iglesia. Ikaw nom, gihimo nila kanunay ang pagpasidungog sa Dios sa ilang taliwala. Kung maoy tinguha sa kinabuhi ang pagpasidungog sa Dios, mo resulta kini sa paghigugma sa matagusa sulod sa panimalay sa Dios. Kung maoy atong tinguha, magpagpasidungog nato si Ginoo sa kanunay, higugmao nato ang atong makaigsunan. The fruit of the Holy Spirit makita pud sa atong kinabuhi. Ikapito, o katapusan makaigsunan. Ang gugma nga ilang giambitan, diha kang Kristo Jesus nagdani og mga katawhan sa pag-alagad sa Ginoo. Verse 47, ang mga magtutudlo nakabaton og maayong dungog taliwala sa mga katawhan. Og ang Ginoo nagadugang adlaw-adlaw sa mga luwason. Ang gugma nga ilang gipaambit sa matag usa kanila, nagdani sa mga tao. Kaya makita, magunla pa kanindut kayo nga iglesia. Mga maayo kayo ni sila. Pero kung di gani na nila makita, makaigsunan, then what's the reason? One time, as bago pa ko sa ministry, na ako'y Bible studyhan. O sa kapanimalay, unya, kay daghan naman ng mga topic amo ang Bible study, inako, brother and sister, ako mong inviteon nga manimba ta. So pagkasabado diha sila, pero tilipayan ako, at least, kini akong gihaguan na nagyod. Unya, eventually mabautismo ani.
But that Sabbath, that was a worse Sabbath, makigsunan. Ganong worse? Kay nag-away ang mga kaigsunan. Unsay giawayan? Kay wala mapili sa panahon sa eleksyon sa posisyon nga ilaha nga gusto. Nag-away. Ang ako gibaybol sa dihan, pagkasunod adlaw akong gibalikan, ingon siya, Pastor, ay na lang pagpadayon kay di na ko mag-Adventista. Kay gubot kayong simbahan, dili ko gusto ni ana nga klase nga simbahan nga akong gisudlan. Wa na gyud makigsunan. So mga kaigsunan, ipatigbabaw gyud nato ang gugma sulod sa atong iglesia. Higugmao nato ang atong isig ka magtutuo diha sa pagalagad. Kay kung ato nang higugmaon, ang resulta magdani kita og mga tao sa kalibutan ngadto ni Ginoong Hesus. Ang pinakadakok nga mensahe ngadto sa kalibutan nga magdani kanila mao ang gugma ni Hesus nga kinabuhian sa iyang katawhan. So kung naagyo na, makita gyud nila, physical gyud. Then, di ito easy nga mupadayon sila or makonverter sila diha sa pagalagad si Ginoo. Ingon si Ellen White, ang usa ka tinuod og mahigugmaong Kristohanon mao ang labing gamhanang pamatuod nga mahimong ipakita pabor sa kamatuoran sa Biblia. Ang maong tao mao ang representante ni Kristo. Ang iyang kinabuhi mao ang labing makapatuo nga ebidensya sa gahom sa balaang grasya. Sa dugang si Ellen White ingon, sa dihang ang grasya ni Kristo ipadayag pinaagi sa mga pulong, pinaagi sa pagwali, o mga buhat sa mga magtutuo. Ang kahayag mo sidlak ngadto sa mga anaa sa kangitngit. Imagine, nagwali ta. Unya ang atong kinabuhi, maayosad, musidlak. Ang kahayag sa mga tao sa kalibutan. Kay samtang ang mga ngabil nagasulti sa pagdaig sa Dios, ang kamot igabukhad sa pagbuhat og kaayo alang sa tabang sa mga nagakahanaw. Ang iglesia unta mobalik pag-usab sa nindot nga kahimtang sa panaghiusa, pagtuo o gugma nga naa sa mga adlaw sa mga apostol. Sa diha nga ang mga magtutuo o sara ang kasing-kasing o sara ang kalag o nagsulti sa pulong sa Dios uban sa kaisog o ang Ginoo nagadugang adlaw-adlaw sa iglesia sa mga giluwas. Katapusan nga teksto makigsunan. John chapter 13 verse 34 and 35. Busa karon ihatag ko kaninyo ang usa ka bag-o nga sugo. Paghigugmaay kamo. Paghigugmaay kamo. Kung unsa ang akong paghigugma kaninyo, kinahanglan sa mausab ni ana ang inyong paghigugma sa usag-usa. Grabe no? Kung maghigugmaay kamo, masayran sa tanan nga kamo akong mga tinunan. How we care for our brothers and sisters sa pagalagad, mailahan ta nga kita katawhan mga believers ni Jesus Christ. My brothers and sisters, it is my prayer nga ang ato nga pagalagad sa Ginoo, ang ato nga pagkamatinud-anon kaniya, atong ipakita sa atong pag-atiman sa atong kauban nga membro sa iglesia. Nga wala untay mabackslide tungod nako. Wala untay mabackslide tungod kay dili maayong atong pag-atiman kanila. Kung dili ang matago sa magpabilin kay atong gipakita ang dakong gugma
kanila. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan.